Igsoon, dili gyud ta manglaktod sa balaod sa Ginoo ha, kay daghan man kong miingon nga, "Ay, nagampo ra biya ko, di lang ko mosimba. Wala ko nalimot sa Ginoo, nagtuo ra man pud ko Ginoo." Oo, igsoon, atong ibutang nga nagampo ka or may nampuon ka. Very good. Correct na siya. Pero ang imong gituman ang unang balaod lang sa Ginoo. Ningon ang Dios, higugma ang Dios labaw sa tanan, ug kanang pagampo nga atong buhaton sa tanang adlaw nga nagmay nampuon ta sa di pa ta matulog pagmata, mao na siya ang unang sugo. So hinumdumi nga ang sugo sa Ginoo pulo. Kanang akong giingon nga simba, mao nay number 3. So di ta pwede manglaktod. So ayaw pud ingon nga, "Ay, di ko mosimba kay daghan bitang hinimbahon, makasasala man sad." Akong ipahinumdom nimo nga ang simbahan walay perfect ug walay limpyo diha. Tanang misimba diha makasasala. Mao ganang musimba ta kay makasasala ta. Ang pagsimba, igsuon, dako kay nagtabang nato. Gawas nga balaod siya, diya pud ang highest form of prayer. Pinaagi sa atong pagsimba, makadungog ta sa ebanghelyo ug pulong sa Ginoo nga magdala kanato kinabuhi. Ika nga, dili man ta mabuhi sa tinapay lamang, kun dili mabuhi usab ta sa pulong sa Ginoo. Laktod nga pagkasulti, lawas ug kalag man kita. Ug diya sa atong pagsimba, makatabang kana sa pag-erase sa atong mga binyal nga sala. O diya sa imong pagsimba, ayaw jud kalimot nga imong ihalad ang imong kinatibuk-ang lawas ug kalag diin sa pagpangayog pasaylo sa Dios sa sala nga nahimo nimo gikan sa Lunes taman sa Sabado, ihalad na aron dili magpatong-patong ang atong mga sala. So sakto yun ang giingon sa karaan nga mga tao, "Huy, mga simba ta ninyo, may na lang atong mga sala makwa-kwaan." Mao nang dako jud kay tabang ang pagsimba, igsuon. Ayaw tan-awa ang puling sa uban, kun dili ang imong kaugalingon. Hinumdumi ang atong kaluwasan individual. Ayaw kalimot, igsuon, nga diya sa balang kasulatan klaro kaayo ang gipadayag sa Dios, dili tanang nagtawag og Ginoo makaadto sa iyang gingharian, kadto lamang nagtuman sa iyang makasuguan. Na sa ato pa ang kasuguan sa Dios mao man ang napulo ka sugo, ug di ta manglaktod kay ikatulo nga balaod sa Ginoo nagaingon, simbahon nato ang adlaw nga balaan. God bless, igsuon.